Lima ka panimati o five senses. Mata, ilong, dalunggan, dila, ug panit. Ang mata gigamit sa pagtan-aw. Ang mata mutabang kanato sa pagtan-aw sa mga kolor. Ang mga mata mutabang usab kanato aron mailhan ang kadakon ug porma. Ang ilong gigamit sa pagsimhot. Ang ilong mutabang kanato aron mahibaw-an kung ang usa ka butang humot ba o lain og baho. Ang dalunggan gigamit sa pagpaminaw. Madungog nato ang nagkalain-lain nga matang sa tingog. Adunay kusog ug hinay nga tingog. Ang dila gigamit sa pagtilaw. Atong mahibaw-an ang lasa. Adunay tamis, parat, aslom, ug pait. Ang panit gigamit sa paghikap. Mabatsyagan sa atong panit kung ang usa ka butang humok ba o gahi, hamis ba o sapnot, ug bugnaw ba o init. Mao kadto ang lima ka panimati o five senses. Sa sunod na usab, thank you for watching.